Mga tats, ako ang farm. Oh. Ha? Moadto sa ta sa layo nga lugar no kay naa na isulti gamay or pasalamatan. Siyempre di man yun na pwedeng dili ento uban ato mga kicker diha mo nang nalipay akong anak sa likod. Wa mo koy mohunonaan nga content kung unsa akong himuon karong adlaw mo nang plano nako moadto didto or gusto nako moadto ng lugar kay peaceful kay didto. Tan-awa, medyo naka-relax pa ta di ba? Mas nindot mo gyud mga istorya ta mga tats kanang kita lang gyud makadungog nga walay mga marites. Mo nang mosaka ko ng buntoda para wa gyud makadungog para ako lang gyud makadungog pero bago ana mag picture taking sa taoy. Oh, di ba? Naanak ko sa bukid. Mga tats, ako ang farm. Oh, ha? Oh, di ba? Oh, gikapoy na jugo ang kinabuhi na to ba? Bitaw, nangita ang tag-content ko asa ta. Magpahangin sa ta. Unahan na ni sa mong lugar mga tats ha. Ara. Balik atong dito sa ubos, dito to mo ang balay. So di mo ni bukid. Ibabaw ra ni sa mong yuta. Yuta ang natawhan, dili yuta. Kaya nangilog ra mig yuta dire. So bago na to isulti atong pasalamatan mga tats, ato sa ipakita ang pinakagwapo na tong lugar diya. Unahan na sa mga tats. Mo nang ganahan ko istorya-istorya diya kay ganahan ko mapagawa sa akong gibati diya kay mingaw kay diha. Mga mga tats, kung ang uban ganahan sa kuha, salamat. Ang dili ganahan sa kuha, salamat lang gyapon. Ingani mo gud magsugod ta mga tats, wa ta kabaluan sa atong himuon o sa atong sugod. Video lang ta nga video. Pero ako misulti sa inyo, daghang kay salamat sa inyo ako. Amazing. Kinsa man mo. Pero kabalo ko kung kinsa mo. Muna nagpasalamat ko sa inyo kanang mabagong followers diya. Unta karon nga dili ko kilala or maabot man galing panahon tagaanta sa Dios ani nga makilala ta, unta naa lang gihapon mo na nagsuporta sa ko. Muna na ako dire nagpasalamat lang ko kay medyo nalipay ko ba nga uy naa day tao mo tan-aw sa to ano, naa day tao malipay sa to ano nga dili na to kilala. Wow. Tama ang uban nga content creator na ayaw mo pagsalig siyang silingan or parente kay kusa mo duol siya ang tao nga dili niyo kilala, mauti mo tabang sa inyo. So kamo mga followers nga nagfollow sa ko, pasensya naman sa itong mga video, medyo isda-isda lang, dagat-dagat. Daghang salamat sa inyo ha. Munang na ako dire magpasalamat lang ko kay dito ko sa balay. Lako ba tagtingog. Nya mo lang to. Thanks.